Sige, hinahinay lang. Hinahinay lang, babe. Mauna kay bigat la kayo. Nagdahom ni ko nga mabuntis ko. Nasalubot naman to. Para ka kabantay, gisulod pati ulo ato. Babe, tawag na doktor, babe. Kana ko na ka. Dok! Dok! Babe! Babe! Tabang, babe! Oh, naunsa man ka? Naburos ko! Ha? Basig na damgo ra ka, bitok ra na wa ka gawas. Tanawa, oh! Nagdugo na ko! Kinsay amahan na tug-an? Kinsa ganito, ha? Duha man to sila! Unya, unsaon man ta na ron? Babe! Tabangi ko, babe! Murag nibuto na panubigan! Panubigan sa imong nawong, panuhot ra na ning naog. Babe! Murag anak ko nagug ko! Di ko na malalay baktas! Na, hala, ali dire. Uy, Sige, hinahinay lang. Nakita Hinahinay na lang, niyo! babe. Mauna kay bigat la kayo. Nagdahom ni ko nga mabuntis ko! Nasalubot naman to! Para ka kabantay, gisulod pati ulo ato. Ingana din na! Kinsay amahan ana, tug-ani ko. Imong papa! Unsa to? Kinsa? Si Berto ang amahan! Ya iya ra nang naong nimo, sumbagon ko ng tiyan nimo ron. Ay, pagingana! 9 months na biyan eh! 9 months? 9 months na mabuntis. 9 years na na. Sa sister eh! Tusaga naman ka! Pagdali diha, nagkaanak ko na ka. Uy, ano kasakit? Kasakit! Hinahinay ra babe, hinahinay ra kay ang bata madakdak. Ikay ka. Babe, nga ni mabuntis ka, tsada, uy! Ya iya ra nang naong nimo. Lingkod na diha. Okay, lingkod sa. Ay, kasakit naman ani, uy! Babe, mura na akong kaanak kon. Oh, luhagan na kayo! Basig karatista na imong anak. Babe! Tawag na doktor, babe! Kaano ko na ka? Dok! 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 Tabang! Ako ba na mga anak na? Unsay ba na? Yagayagan mo ha ba? Wa ko nagyaga-yaga, Dok! Ubani ko karon dayon! Asa man na inyo ha? Tara, Dok! Babe, relax lang, babe! Iiri ra na! Ah, ma'am, relax lang ma'am ha. Mugawas ra lagi ni ma'am. Ah, dugay pa kayo na, dok! Sakit na kayo! Ma'am, gamay na lang kay kulang. Utong, utong, utong. Deserve! Bigat la man! Uy, yaga-yaga niya! Muna-muna na naman ko! Utong gyud ma'am. Nigawas ng ulo. Nana ma'am, naikapan na nako ang ulo. Ma'am, hapit na gyud. Laban lang ma'am, laban lang. Hapit naman ka! 괜찮아. 괜찮아요. Ma'am, wala ka nagmaya na imong anak? Dok! Unsa di akong anak, dok? Ma'am, ayaw lang kalain ma'am ha. Pwede ikaw lang mo tan-aw. Ngano na, dok? Dili makaya? Babe, siguro cute akong anak. Ay! Uy, ginoo ko! Mura man sigbin! Uy, yaga-yaga mo niya! Kasi nagbinuang na mo! Babe! Maumao lagi naong ni Papa! Ala! Patay tang tanan! Ibalik, be! Ma'am, sorry kay ma'am ha, pero di na gyud mabalik. Dawatan na lang ma'am. Uy, kayawa po ni mong naong, oy! Masiyawak ka ba? Dok! Wa ba ka ni ma-overdose akong anak, dok? Ah, ma'am, di na overdose ma'am. Overjourney ma'am. Sa ato pa, dok? Nasobrahan ni bulan? Murag anak gyud ma'am. May paminaw nako. Murag bata pa pero nanamay ngipon. Uy, yawaan ang mga naka ka, oy! Lamia, tamakan ni mo, oy! Babe, dawata na lang kay bunga na si mong kauwagon. Nahala, sige! Tulog na, baby ko. Yabagan ni mama ay. Wala mo tanawan, eh! Kay puso na ko, ne!